Isgutan nato karong buntaga mga kapuso, paboritong delicacy sa lungsod sa Katmon. Makauban nato presidente Katmon Deli Vendors Association Rosa Flor Estenzo. Maayong buntag o maupay na aga, Ma'am Rosa Flor. Welcome sa GMA Regional TV Live. Hello, good morning to all. Matag lugar, Ma'am, doon na yoy nagkadaiyang delicacy o gipasigarbo nga pagkaon sa inyo budbud kabog. Can you tell us more about kining maong espesyal nga dalit sa Katmon? Actually, kaning amo ang budbud kabog since pa ning 1947. Gikan pa sa amo ang mga grandparents, among lula, mga merchants sa kabog niya. Kanang among gipadayon hangtod karon. Unsa nakapalahi o nakapay-unique nining inyong pagkaon, Ma'am, itandi sa dalit sa uban nga mga lugar? Ang naka-unique na ni is, number one is ang iyang lami, ang iyang lami. Ang ikaduha, kani siya mo pinakataas ang nutrasyon sa tanang greens na naagri na ikan pa sa una ang karon natin nakuhaan niya. Pinakataas siya nutrition. For the benefit of our viewers, Ma'am Rosa Flor, nga naasab din sa dakbayan ug sa mga millennials, unsa man kining kabog, Ma'am? Unsa man itsura ini? Yes, ako sa kumaon. Inighuman na to og harvest mo ni siyang hitsurya sa kabog. Mo ni siya. Ato ang lugkon, ato siyang igiok niya, lugkon niya, tahopon mo ni siya ang resulta sa ato ang bugas. Ma'am, unsa ang pagpatubo ni ini? Pila ka adlaw o buwan, simana una kini ma-harvest? Ang ato ang pagtanom ani niya kay tungod kay gamay man ang niso. So ato ni siyang itanom sa limpyo nga farm or ang soil preparation niya inhanglan nindot gud siya. Dili kay ni nato dubong og lawom. Gamay ra kayo ang ato ang ipugsan na niya. Ang place niya, ang farm, hilig ni siya kay di ni siya ganahan og kanang tubigon. Karon hisgutan nato ang inyong organisasyon, Ma'am, nganong naumol ni o nganong ning tabang nga mo og promote ni ini. Actually ang among association is existing na ni sila nga mga budbud makers and vendors. So ang purpose na ni is naay sustainability ang mga vendors or panginabuhian. So sana kanunay nga suportahan sa ato ang mga ahensya nga natutungdan ini. Ma'am, unsa pa pwede maluto ninyo sa kabog gawa sa budbud? Sa karon gawa sa budbud kabog kay mo ang gini atong naandan karon amo ang gipanimuha nga makahimo mi og mga produkto nga diin maabot gid sa tanan na nahimo namo ang kabog butter cookies, the noodles, the valenciana, the kanang soup gagikan sa atong kabog nga dali ra nilang maluto. Og isip pa na po, Ma'am Rosa Flor, unsay message ni mo, Ma'am, nga gustong ihatag isulti sa atong mga viewers karong buntaga? Kung ganahan sa among kuan karon pwede na tong makontak kung ganahan ta mo order na sa atong mutabang or mo promote sa among ang mga Discover Katmon, pwede silang maka kuan sa atong tourism agency sa Discover Katmon. Naasad ta sa mga gagmay nga tindahan sa native chicken, naasad ta dito yung mga budbud kabog. Sa atong pasalubong center unya dito sa tourism building. Ug naasad tay umaabot nga community kitchen na naara po dito nga ang unang nakahibalo ang ato ang Discover Katmon. So no other than sa municipality of Katmon, contact lang mo sa Discover Katmon kay tudloan na mo asa dapit ang ato ang pasalubong center.
Ma'am, daghang kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Hinaut makabisita mi pohon sa Katmon, mga kapuso. Ma'am Rosa Flor Estenzo. Bye-bye.